Kisam na, Joy! Ako, uyab ma? Uyab ma! Uyab? Nalusita ra! Sama, naluto na saging? Naluto na! Wala ma! Ako'y nagtayo! Ay, kaya naluto niya! Naluto siya ay... Yung mga pataa, oy. Diyan, tabang dyan sa buhan, oy. Day! Asa man si Joy? Chin! Biskutin, bay pataa, oy. Bantay rin yung saging, bay, kana ko ilakton. Bantay rin, kaya ito ba rin panood to? Day! Joy! Bantay rin saging! Uy, di! Bungol-bungol, makatira, oy. Nagitawag, magkani mama. Kadungog ko, nagitawag ka. Tawag ko, mama ka naman. Pakuanang gulo ka itong saging ko, no? Sige, kag cellphone da, oy. Oy, naku, oy. Ay, bakit si mama? Wala si mama. Wala, nako, nako. Kumona, huwag ka nang inaw. Ka, ito iyan ko, ano. Si mama, oy, saging na, oy, paniud to, do. Saan yun? Atong tinayan ko, kaya ulo lang si mama, oy. Sige, ina, oy, nusa. Mahal diri o Jesus. Mahal jud bagay kaning bayhana. Jesus. Ang tawgon. Mahal. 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 Ay sus, mahal, mahal. Mga gimingaw kung imo eh. Si mama ron mo. Ari na ba ito? Sus, manggod. Na, ikaroon diri. Ay sus, okay kinawi. Okay kinaki. Makalugar ta bagi wala man imong manghod pa sa imong mama. Agoy sus. Asa man ta? Asa kay? Diha na ta sulog ikaw. Asa isuguro ko anak ng saging ka pa. Ay, timor na paniud to na mo. Ay kanang saging diha. Ta maluto naman ang ginabantayan. Maluto ko mangud lang ito. Atong unahon ba? Ang ato ang karon. Karon og ugma. Oh, sus. Asa man ta? Ato ta sa Pwede po sa kasa ta. Kasa, uy. Kasagingan, kasagbutan. Oh, ikaw, asa na pita? Uy, klaro ba ano? Hindi ko ano, uy. Ano man? Kasi ganyan, giluto naman nas kumama ang saging. Kasi ganyan, nasa... Among tinayin, nagtaya naman, tinaon naman, ano. Saging naman dali, ay. Sa ato pa di ana lang ta sa sud kay wala mi tay tao. Sige, pwede. Sa ato na tabunan ba? Ay, sus. Marlain na naging mga story-story lang. Ay, sus, istorya lagi. Nakam lang unod sa istorya. Si Joy! Asan si Ate? Ay, wakan gyapon niya. Pasigaan ni kayo diri. Saan ni siya sugoon ni mama nga? Siya ay sugoon, ako'y mutuman. O gyapon ni buo ka ni diri. Saan ni siya? Eh. Hala si Ate. Ay, uya baboy. Maday ka. Okay. Si Ate ma, kay dadalag baboy sa balay ma. Baboy? Dadalag baboy si Ate sa balay. Tanawa dito ma. Baboy ba? Masabot? Baboy na uyab. Dadalag uyab ma, gidala sa balay ma. Isugo ra ba ito na ako pakuan sa saging? Isugo yung saging ma, ako'y gatayhop dito ma. Huwag ako'y gapasiga ma kay si Ate ma kay kiadto sa iyang uyab. Nya imo ra pong gitanaw. Kasi kung sabo ka sa mga buwang. Ay baboy dito sa sulod na ito. Ma. Herman! Mo di baboy baboy! Mana baboy? Kisam na Joy? Ako uyab ma? Uyab ma? Uyab? Nalusita ra! Sama naluto na saging? Naluto na! Wala ma! Ako'y nagtayo! Kaya naluto niya! Okay. Wala. Kung lab ko nimo ba ipaglaban sa mina? Kasi paglaban! Paglaban mo! Paglaban! Hindi na rin nakibaw mo luto ipaglaban nini mo? Lang sa siya mo!